mga creator nila sa ilang lingwahe ay inom din nga Yahweh. Nga magbabaya ko niya, ganang magbabaya o si Yahweh para niya sa iyang konsepto kaya ang word nga magbabaya is makagagahong para nila silang pinulungan. Kaya dili sabi mo, makural ang Diyos sa iyang pagkamaong makaisunan sa usa lamang ka mga pinulungan. No? 3 minutos, ano? Oh, okay. Oh. Atong gikuan, gilimit na lang nato sa speaking na sa oras. Tulo-tulo na lang, 3 persons na makakukana. So, ikaw may lastan mo. So, tulo na lang. Tulo lang sa duha ka kampo, duha ka grupo na nagudlo makakukana lang. Pero tulo, matagusa, doon na dyan po yung sa question, duha ka pala. Usan rin, usan na dito. Doon ang ibandira, Daclan. Basta yung manang umitsiburan ka. Doon ang ibandira din kanina nga Hebrew Bible, nawa ko nung adtoy, nakasiwat nga Yahweh. Di ba? O, ibandira din. Hebrew Bible, di bago ka mamabasa Hebrew ako ano batian. Ang ako kamatara mo ni, unsa man yan yung pagpakasala. Brad, Daddy, unsa man yung pagpakasala. Sumpad na sa pumunta na sunod. O, di naman ito ba? Di ba na ako mapapunta na ang sunod pumunta na? Kinala ako pumunta na previous sa connected sa NAN. Connected sa NAN. Okay. Brad, connected ko sa friends niya, hindi klaro-klaro daan yan, na idea. Kaya connected niya sa issue sa ngalan, sa kamahan. Mupauli din nga ito sa paghimo, pagkamuga ng pangalan nga Yahweh. Diritahan ako ha, diritahan lang niya, para sa nagpunta na. Ang ginisada, maong pag-apa sa sugo. Nakaibaw na tatanananin. Di ba? So nakasala ka kay tumod mo gilapas ang sugo. Doon ay sugo ang Ginoo sa Deuteronomio 4:2 nga dili nimo punan o dili nimo ibanan. Doon ay sugo sa Proverbio 30 versikulo 6 nga dili nimo punan, dili nimo ibanan ang nakasulat sa Biblia, o doon ay sugo sa Pugna 22 versikulo 18-19 dili nimo punan o dili ibanan. Ang pangutana mo ni. Sa Hebrew Bible, YHWH na dito, nakasulat nga mabasa o yudhi wawhi. Mabana? Yudhi wawhi. So, wala. Pero, kinsa man naghatag og otoridad ni ini mga Bible scholars sa unang panahon, nga nung ilaman dipunan og vowels, ang YHWH nga mabasa og Yahweh. Nga wa may mabasa diri sa Hebrew Bible. Di ba nakaibawta nga ang sala mao ang paglapa sa sugo? Kini nga itong mga igsoon nga Yahweh wa pa ni kaambit sa pagpakasala ni atong early Bible scholars nga nagpuno sa YHWH nga mabasa og Yahweh. Okay. Doon ay legal maxim brand nga tinon. Follow as precedents. Do not disturb what has been settled. No? Follow as precedents. Do not disturb what has been settled. Sunda, 3 minutes. Sunda
ang gipabarog na. Ayaw bistor buha ang nahanay na. Now, sunod. Kung saan may gisulti, sa Review and Herald, May 26, 1966, hantod pag yun sa 2019, naman ang katiging sa Adventist, yung mga pamilya Adventist. Kung sige someday, Christ was declaring that Yahweh is the only true God. Only means one. True means proper. Dili conjecture. Ang gisulti sa legal maxim, ayaw disturbuha ang butang nga nasettle na. Kung mayroon ka nga sayop mi, sayop po na mo. Kaya sa kadaghanin yung pagpapatuod, hantod 2019, makita na din nga ang ngalan usara. O kanang usara pangalan, nagpahinumod na nagto ni Yahweh. Nga sa pagsuwat na sa karaan nga, tinulungan nga Hebreohano, isuwat na siya YHWH. Ngano ang tanan ninyong mga pagpamatuod, nga upat ra na kalitrawaw ay bawel, ngano inyong manalaging di-print. Yan sa pag-print, nga mubasa ka, mubulak, vocalize, di ba? Nga Yahweh man ang inyong gibutan. It means to say, nga kini nga subject, settled lang ni, ang kulang na lang sa tao, ang humility. Imagine mga igsuon, di kani kakausap sa pangalan sa imong silingan, amigo, mamang papa, ang langit lumaban, imong kasipalaan, inaagi sa pag-usap-usap. Wala kang mahadlok ka ng salaan. Maula na po ang igsuon. Yes, i-review na, upat ka ng kalita. No? Pero mato ka ni Junjie, ang Yahweh ko transliteration sa YHWH, sayo, manaman. Ang YHWH, upat na kalita, ang Yahweh, kinakalita. Unom, dibutan niyo A. Kung may pag-transliteration, yun Hebrew, mag-transliterate, may equivalent sa iyang letters. Ano may pag-transliteration ang Yahweh sa yun? Sayo man na. Kaya ang yun Hebrew, walay bawel. Ang Yahweh, when you vocalize it, tunay bawel. So, sayo siya mention. So, mga iso, second na no? Sumalas yung mga basahon. Sa ibang kalimutan ito, nahibawan. So, pwede ko ba? Kaya ang punto magunago diri, why mabasa nga Yahweh sa Hebrew Bible? Yudi, babi, anaad ko. So, ang punto na ako ipalutaw diri, doon ay sala nga nahimo ang early scholars, Bible scholars, kay ila dipunan of vowels ang YHWH nga mabasa ni Yahweh nga wa ka may mabasa diri sa Hebrew Bible. So, diin man na naging ka ng pulungan kanang Yahweh nga wa pa Yahweh nga sa Hebrew Bible kundi yung dihibahimas. Di ba kanimog na lang sa tao? Nga gitawag og conjectural nga way ikasuporta o haka-haka lang o mugna lang sa pangunahuna sa tao. Wa man nabasa sa Hebrew Bible. Ang kalaman ko, Brad, Daclan, ang iyang pumunta na, huwag siya mag-refer sa tradisyon. Ang iyang pumunta na, kinsa may naghatag kong otoridad sa paghatag o lumang o bawel. Sa Hebrew Bible, huwag ko na siya. Kinsa may o nagbuot-buot mo lang sila, hindi mauna yung gibasihan sa kadaghanan. Ang gawin mo ni mo kasi. Okay. Encyclopedia Judaica, Volume 7, year 2007, page 677. Nag-iwan din niya. The prohibition against the pronunciation of the name of Elohim applies only to the Tetragrammaton. Okay? Tino? Ang pagdili, batok sa paglitok sa ngalan sa makagagahom, mo-apply lang po siya sa Tetragrammaton. Muna ang punto may isoon. Ngano sa tibuok na kasulatan, ang ngalan
lamang Yahweh. Ang ato ang sukakon nga baka naglitra. Nga ang tibuok kasulatan ng Igsoon, there are 22 karakter sa Hebrew nga tinulungan. Puros man ang white barrel. Ang question, nga nung na-translate man ang kasulatan into Septuagint, no? Into Latin Vulgate, into English, German, ni Martin Luther, and ato Bisaya in 1982, mao pa na pag-complete sa ato ang translation. Nga nung na-translate man ang kasulatan, kung di pa siya mabasa, mao din ang Igsoon. The word of Satan, no, was really effective. Only the name of Yahweh mao'y gi-attack. Whereas Abraham, no, how it is spelled originally was really translated Abraham gihapon pa. Adam, the same gahapon ang iyang transliteration. Whereas in the name Yahweh, all the people reacted as if they are against the Creator. Nga nawa man tamo against ni Abraham. Nga nawa man tamo against ni Isaac, ni Israel, no? Ni Sarah, ni Rebecca, ni Kawa iba. Nagpapili man ang ilahan mga pangalan. Pero ang ngalan ni Yahweh o ang ngalan ni Yahshua nangawagan. Remember this. Walay litrang J sa kitulungan Hebrewhan. Dimana na? So, dili may sakto ang Jehovah. Dili may sakto ang Diyos. Kasi yun siya transliteration. If we go back to the Hebrew scripture, my soul, it is clear the name is rendered in 4 letters. Yud, He, Waw, He. Transliterated as YHWH. Igsoon ang nahitabo, it was in the 300 before the Messiah. No? Ang paglitok sa kalang libro. No? In fact, naadini sa Jeremias 44, nihulog sila sa paglitok unsay hinungdan tungod sa ilahang pagpakasala. Gidinaanan sila sa paglitok. Pero, kini nga tradisyon nadala hangtod sa mga kaliwatan sa mga Hebrewhan nga hangtod karon dili na gyud sila mulitok. Pero sila na kung sundot? No. There is still another authority, siya Yahweh. Siya Yahweh ni Ingon. Call on my name. This is my name forever. This is my memorial for generation. Ito'y katapusang pangutana sa duha ka habig. Karon ihatag na mo sa conclusion. Napay sa pangutana. Sila pa. Sila dapat sila sa pangutana. Sila may una pa. So, last na to ka question sa inyo, sa ila, mapay usap. Pangutana. Previous akong pangutana. Tugod. Among ipamatugod ganiha nga ang Yahweh personal o proper name sa makagagawa. Simple ang pangutana, Igsoon Junjie.